Hi mga kachabi! So for today's video kay mag-DIY na pod ta guys. So kaning bungbong na ko dire kay amakan man ni siya so makita dire sa sud, dire sa gawas so makita. So ang akong naunaunaan is mangulikta og karton. Na ganit dito sa Prince kay dagan sila karton ba so akong gipampangayo. Then mao ni akong buhaton guys ang karton mo akong himuong double wooling. O diba? Mo po niya ako ang gibuhat dito sa may Cebu guys. Balay naman dito sa Cebu ba. Then ikaw man ako butang ana sa mga karton mga kachabi. Order naman ko og wallpaper. So mati akong ibutang dira katong wallpaper nga kuan baka nang murag na ay foam gani gamay. So mo po akong gibuhat dito sa may Cebu. Akong gibutangan siya og wallpaper kaya para nindot pud ba dili siya ala nga karton daw atong gi-double walling, diba? So mo ni akong gibuhat na mga kachabi. Katong dito sa Cebu gibutangan lang to nako siya og mga egg tray. Pero dire wala may mga egg tray so diretso na lang jud karton. Wala pa na siya mahuman mga kachabi na apa na dire sa may pika side nga kuan butangan papud nato na kong karton pero wala pa na akong mapakita. So niya na lang tanako ipakita kung mabutangan nato na kong wallpaper. Then i-update ta kamo kung nabutangan na ako siya tanan og wallpaper kay ang akong order wala pa jud siya naabot pa siguro sa China. Pero dili to sa China na order sa Manila ra to. So hopefully mag-abot ato siya this week. O diba? So barato na to ng wallpaper akong gi-order kay wala pa man tay budget. So wala man tay budget pud na ika double walling na to dire. So mao ra niya tong buhaton. O diba? Humana siya. Nantiri sa kanang akong gitudlo kay wala pa na nako mahuman kay nilakaw pa ko ana kay magpalit pa ko og tamtax kinotang kog tamtax. So pwede ra pud mo gamit atong kuan katong U-nails. U-nails baka mo siya yug ba nga nails. So mana siya mga kachabi ako na siyang nabutangan tanan o diba? So wallpaper na lang joy kuwang ana para nice na siya tan-aon. So bahala gamay atong kwarto, bahala kuan basta nice lang punta na. Thank you. Diri na lang kutob. Thank you. Ma